tinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa mosulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio, ug mihapa si Cornelio sa iyang tiilan ug misimba kaniya. Apan kitabangan siya pagpatindog ni Pedro ug giingnan, "Tindo, ayaw akong simbaha, kay tawo lamang ako." Si Pedro miingon, "Karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang hadlokon kaniya ug nabuhat sa matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang palit." Samtang nagsulti pa si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Ang mga magtotoo nga Hudiyo nga tagahupi nga kuyog ni Pedro natingala nga ang Dios nagbugbo usab sa iyang gasa nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga dili Hudiyo. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlugikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmaay kita, kaya hugma nagigikan sa Dios. Ang mahigugma sa iyang isig katao, anak sa Dios, o nagaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig katao, wala makaila sa Dios. Kaya ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak, nganhis sa kalibutan. Aron makabatot kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita mao'y unang nahigugma sa Dios, kundi siya mao'y unang nahigugma kanato. O gipadala niya ang iyang anak, aron pinaagi kaniya, mapasaylo ang atong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo maana kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinud-an, "Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Amahan nahigugma kanako. Mabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon na ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan o nagpabilin sa iyang gugma. Isultihan ko kamo diini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay o mahigpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo, ingon na ako nahigugma kaninyo." Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagpakamatay sa iyang kaugalingon. Dili ko na kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang isugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon
dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay isultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo mao'y nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, o gipili ko kamo aron manlakaw ug mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Pag-ibanghelyo sa Ginoo. Sa unang 300 ka siglo o 300 ka tuig sa Kristyanismo, midaghan ang mga magtutuo o mihipinos ang mga wala magtuo sa Diyos. Dunay hinungdan nganong nahitabo kini tungod kay ang mga magtutuo ni Kristo nagpuyo sa sugo ni Kristo, samtang ang mga Romano, mga pagano, wala magpakita niini sa ilang buhat. Ang mga Romano o nga mga pagano nagpadayon sa ilang pagsimba sa ilang Diyos, nakigsuon sa ilang mga kailan, mudapit sa ilang mga kaila kung anaa sila'y mga selebrasyon o kanunay nga mupakita o manindot nga kinaiya sa ilang mga kaila o suod. Sa laing bahin ang mga magtutuo sa Ginoo na nikamot sa pagpuyo sa ilang pagkatinunan sa Ginoo, diha sa ilang pag-inambitay sa ilang panahon, sa unsay anaa kanila nga gikinahanglan sa ilang isig katawo. Kanunay silang nag-uban sa ilahang mga kalisdanan o kalipay. Kanunay sila nag-usa sa ilang pag-ampo ngadto sa Dios. O midaghan sila tungod kay nadasig man ang mga tuas sa gawas sa pag-apil sa ilang pundo, gumikan sa ilang ipakita sa usag-usag. Kadto bunga sa paghigugmaay. Kadto bunga sa pagtuman sa gisugo sa Ginoo, paghigugmaay kamo. Mga igsuon, adunay lain-lain nga matang sa gugma. Mao nga lisud kaayo nato dawaton ang gisugo ni Jesus, ang gisulti ni San Pedro diha sa unang pagbasa, o ang gisulti ni San Juan diha sa ikaduhang pagbasa. Ngano tungod kay kung atong tan-aw, dili kita pareho o panabot mahitungod sa gugma.
Alang ka nato kiniusag ka pagbati. Alang ka nato gumikan sa maong pagbati ato ning ipagdayag ngadto sa atong isig katao pinaagi sa pulo. Apan bisan pa ni ana daghan ang moingon nganong suguon man ta sa paghigugma nga ang gugma dili man masugo. Mao nga si Pope Benedict XVI naghatag og 3 ka level sa gugma. Una, eros love. Kining eros love matud pa niya attraction siya sa duha ka opposite sex. Attraction. Apan ni atong mga na-attracted sa usag-usa wala magpasabot nga gamiton nila ang usag-usa. Ang nakapasubo kay mao ang kasagaran nahitabo. Gani daghan ang misangpot ngadto sa pag-satisfy sa ilang sexual desire sa ilang na-attracted o sa naibo kanila. Dili na unta mao ang mahitabo kung anaa pa ang tinuod nga gugma. Taphaw nga matang sa gugma kining eros love. Ikaduha, philia. Unsa maning philia? Mao ni siya gugma sa managhigala. Nga anaay pareho o mga panglantaw sa kinabuhi. Nga anaay pareho o mga likes and dislikes. Mga hilig. Mao nga magkuyog na kini sila kanunay o kasagaran sa ilang mga panahon. Kung atong tanaw sa kinabuhi ni Jesus, iya kining ipakita pinaagi sa iyahang mga apostoles. Philia, love ang iyang ipadayag. Ana ang panagsuod, ana ang usakal at panglantaw sa ilang kinabuhi. Ana ang usakal paningkamot. United sila sa pagbuhat ni anak. Mausap kini ang iyahang ipasinatig ngadto sa 3 ka managsuon sa Betania, Marta, Maria ug ni Lazaro. Ang ikatulo matud pa ni Pope Benedict XVI, mao ang agape. Matang kini sa gugma diin ang tao dili mo pili kinsay iyang higugmaon. Nga siya mismo ang moingon, ako ni siyang higugmaon. It's a decision kung ni ay marites dinhi o kanunay lang magmarites sa akong kaugalingon. Pilion nako ang paghigugma kaniya bisan unsa siya. Kana bitaw mo ingon ang uyab, I love you in spite of what you are. Bisan unsa ka pa. Higugmaon ko ikaw. Mao nga kung atong itanaw ang ebanghelyo mga igsuon, mao ning ipakita ni Jesus, mipili siya sa paghigugma sa iyang mga tinun-an.
Gawas pa ni anak kining agape mao kini ang gitawag o caritas. Love nga nagdala sa tao ngadto sa pagbuhat unsay makaayo sa tao nga gihigugma. Kana bitaw andam magpasakit tungod og alang sa iyang hinigugma. Tungod kay nagpasakit siya alang sa iyang gimahal, mao na ang agape, mao na ang caritas, mao na ang ipasabot ni Pope Benedict XVI sa iyang libro Deus Caritas Est. Mga igsuon, ang Diyos mao'y unang nahigugma kanato. Mao nga si San Juan maingon diha sa ikaduhang pagbasa, ang nahigugma sa iyang isigkatawo anak sa Diyos o nakaila sa Diyos. Ang wala mahigugma sa iyang isigkatawo wala makaila sa Diyos, kay ang Diyos gugmaman. Tataw o klaro kaayo ni San Juan kinsa ang Diyos. Ang Diyos nga nahigugma mao'y nipili. Ako ang nagpili kaninyo, mao ang isulti ni Jesus diha sa Ebanghelyo. Dili kamo mao'y nagpili kanako. Ako ang nagpili kaninyo. Dipili niya ang tao nga iyang higugmaon, nga iyang pakitaan sa iyang timpos na pagmahal diha sa iyang pagpakamatay alang sa tao. Nagsugod kini sa iyang pagpili sa mga tinun-an. Kinsa man to silang mga tinun-an na mga mananagat, kinsa man kung uban kanang aktivista. Ang uban kulang sa pagtuo. Lain-lain nga matud pa ni Cardinal Tagle kung i-enroll to silang mga universities, wala gibudawat kanila. Ngano tungod kay dili sila angayan sumala sa standard sa tao. Apan ang Diyos nipili kanila nga higugmaon. O kung atong ipaminaw ni San Pedro diha sa una natong pagbasa karon, matud pa niya karon naila ko na nga ang Diyos walay pinalabi. Ang iyang paghigugma wa mag-agad sa unsay naa sa tao. Wala mag-agad kung unsay kinaiya sa tao. Kay gipili niya ang paghigugma sa tao, iyang higugmao nangtod sa katapusan sa iyang kinabuhi o iyang ihatag ang iyang kinabuhi alang sa matag tao, alang sa tanang matang sa tao. Mauna ang paghigugma sa Ginoo. Sa laktod nga pagkasulti, siya ang unang nahigugma kanato. O kung atong tan-aw kanang midaghan ang unang mga Kristiyanos, kana tungod kay mi-respond sila, mitubag sila sa gugma ni Kristo ngadto kanila. Ang tubag nila mao ang pagtahod sa isugo ni Jesus o gipahinumdum ni San Juan, paghigugma ay kamo. Si San Juan nagingon, maghigugmaay kita kay ang gugma nagikan sa Dios. Kita nga nagtuo ni ining mao Dios, ang ayan di ay nga maghigugmaay tungod kay ang maong gugma gikan man sa Dios. O ang matang sa gugma nga buot o gipaabot sa Ginoo
nga mapahitabo diha sa atong kinabuhi mao ang agape nga matang sa gugma. Andam sa pagpasakit alang sa kaugalingon. Matod pa ni Jesus, gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay o ang inyong kalipay mahigpit. Kini di ay ang pagtuman sa sugo sa Ginoo, paghigugma ay kamo maoy maghatod sa tao ngadto sa pagsinati sa tinuod nga kalipay. Mapobrita o madato, madaghan tagkabtangan o wala, magkontrahan ta sa atong atong isigataw o dili. Malipayon ta sa dapit diin kita na ang puyo. Kung anaa ang tinuod nga gugma, malipayon kita. Wala ba ang kalipay magabasi diha sa tao, diha sa butang, diha sa lugar, kundi regardless asa, regardless unsay naa, regardless kinsay kauban, ang tao nga nahigugma kanunay malipayon. Mga igsuon, unta ang pagdaghan sa mga Kristohanon o sa mga magtutuo kaniadto mahitabo gihapon karon ug mudaghan lamang kita kung mapakita nato ang atong paghigugma sa Ginoo diha sa atong paghigugma sa atong isigataw o malipayon kita nga magkuyog sa panahon padulong sa gingharian sa langit. Mga igsuon, unta ang Diyos sa kanunay magmanalangin ka nato pinaagi sa pagbubog sa iyang grasya aron atong mabuhat ang iyang sugo paghigugmaay kamo. Manindog paliw. Santos Gripao, Ginoo ang tuguran sa tarang kasantos. Ipadalangin ng Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, bibikas ug ihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako.